Okay, salamat kayo bro. Domingo. Sandy Boy. Okay, Sandy Boy, bro. Domingo. Okay, mga igsoon, nata sa ikapila na nga tema. Panglas na nga tema, nga napamantay alas 3 pa nga itong oras. So ako lang yung kuhaon o mga 3 ka oras. Okay, so before ko musugod sa akong tema karon, nindog sa tantanan, kaya basin mo ipagkapoy mong lingkod. Nindog sa, okay ba? Nindog ta, nindog. Sige, unya. Iniguman yung tindog, stretching lang gamay. No? Stretching. Iniguman, ato bang mo din napita? Nana di ato bang? Di ato bang ha? No? Unya, umuingon ko og taligsik. Kako taligsik, no? Alanaan yung buko-buko sa inyo ang nasa iyong gamba. Hinihinero, taligsik naman. O maingon ta og uwan, kusog-kusog. Pero itang bagyo, i-massage. Nakuha ninyo? Sige, sige. Sige, taligsik, taligsik na, taligsik. Taligsik. Taligsik, taligsik. Uwan, uwan. Uwan. Bagyo! Okay, ano na po na ito ba? Bigas-bigas. Okay. Taligsik, taligsik. Taligsik hina. Yun na, taligsik naman, di ba? Taligsik. Uwan, uwan. Uwan. Bagyo! Okay. Okay, sitan na ta, sitan. Malingkot ta. Pinalago po ipabuhi sa dugo, no? At least man lang na-massage nyo ang mga buko-buko. Kuhaan gamay ang mga panuhot, no? Bitaw. Okay, so karon nga hapon na akong paghisgutan ang usa na pod, usa sa mga 7 ka sakramento. By the way, mga tanan ko niyo, pila gani kabuk ang 7 ka sakramento? 7. Lagi ba, no? Mas maglipog mo ba, no? Mga tanan bitaw ang bata nga, unsa din ang adlaw ng Biyernes Santo, kuya? No? Naglipog ba siya, no? Kabag ko siya kuya nga, ang Biyernes Santo, good eh. Lunes good. Lunes good. Ya, di ba din ang Martes? Dili ay, Biyernes ko ni Lunes. Di ba natuwa ni mo kuya eh. At lang ko ni ate mo tanang. Tanang si ate. Tiyan siya naagawa ng Biyernes Santo. Yung mo si kuya nga Lunes. Dili ba din ang Martes ni mo kuya ate. Diya, taka na mo duha. Merkulis, mag-good. Kasi na ba, no? So, 7 ka sa kami to, 7 yun na. Karoon akong pag-iskutan ang bunyag. Okay, at lang butangan o sa balta, no? Or baptism, infant baptism. Kaya umita bunyag, wala na problema sa lagi reliyon. Kaya naman po sa bunyag. Pero umita bunyag sa bata, kana, natay conflict niya. Nakuha ninyo? Umita bunyag, bunyag itself, away problema. Kaya ang tanang nga reliyon, sa bunyag po. Pero, kung mag-isunod na bunyag sa bata, hindi maoy, natay conflict niya. Ano man? Hindi man sila mabunyag o bata. Nais sa kahigayon nga ang usa ka pari na problema siya sa iyang kumbinto kay dito sa ilang simbahan dahan kayo kanang mga pagbitaw mga tawagan ng mga bat bitaw siya ng mga kwan mga kabog o nya nabalad kasi kanang po gusto muyo simbahan no nya iyang problema kayo kay kada buntag mahugaw ang iyang kining altar kay magpataka ng gudod intining mga kapugod no. So, nangayon siyang advice ako mga pare, unsa man siya buhaton na ni? Ang gi-advise sa kapare, di mo siya nga paasuhi. Tuon man yung gipasuhan, ituman niya ang kuhan sa pare, pasuhan, ng lupad, tataod, namalik, rapod, siya nga di man-effective padre. Muna na po siya, ngayon po siya oglain nga idea, naingon itong sa kapare nga, bumbahi, pabuthan ba? Yung gibuhat, pabuthan, magbuto, lupad ang mga kabog. Iabot ako sa kasimana, namalik yapon sa yapon di yapon effective kani balik man. Wala na utana siya sa kapari sa ang nagyud ani. Nay sa kapari nga naka-advise ni mo siya na bunyagi. Mao to nga yang ipubunyagan, ya praise God wala na namalik. Mao man ni hitabo sa mga Katoliko ron. Ha? Di pang bunyagan, di na magitang simbahan. Bunyag wala Katoliko ra sangaan. Pero dili sa buhat, no? Mga igsoon sa dining bunyag, no? Again, ang bunyag
usa sa mga 7 ka sakramento, sacraments. Usa ni pasabot og sakramento di ay? Ha? Sakra. From the word sakra. No? So may pasabot og sakra. Sacred. Or balaan. Miento, meaning sign. No? Meaning balaan nga timaan. O kining mao mga sakramento gitugod mismo ni Kristo. Mao niya mga sandayong, no? Nahimo ni silang channel of grace. Diha mo dagayday ang grasya, ang kamatayon ni Kristo dito sa cross, pinaagi sa mga sakramento, diha mo dagayday. Meaning, without this sacrament, dili ma-apply ang kamatayon ni Kristo sa ato ang tagsa-tagsa ka kalag. O ang unang nga sakramento ni ini, kining gitawag na to og bunyag. Ang bunyag gitawag siya og the door of the sacraments. Ano gitawag kanig the door of the sacraments? Ano ka? Sa karo door. Pultahan o agianan. Anong gitawag mo sa agianan sa mga sakramento? Tungod kay kining maong bunyag, kinahanglan mo'y unang dawaton aron kita mahimong Kristiyano. Without baptism, you cannot receive the other sacraments. Dili ka pwedeng mangalawat kung wa kay bunyag, dili ka pwedeng mangumpisal, dili ka pwedeng hilugan, dili ka pwedeng kaslon, dili ka pwedeng ordinahan. Meaning, without baptism, dili nimo madawat ang ubang sakramento. Mana ang simbahan, mitawag niini og the door of the sacraments. Mao kini ang pultahan sa mga sakramento. Nana sa tuwa nga CCC 1210. No? 1210. Catechism of the Catholic Church 1210 ngadto sa 1212, no? Ang simbahan o ang bunyag mao ang pultahan sa mga sakramento. Now, unsa man ang atong madawat human kita mabunyagan, mao ni ang mahitabo sa katao. Ang bunyag nagapapa sa ako rin diskutan pag no? Nagapapa sa sala, kung sa nga sala agani? Sala nga panulundon. The original sin, walay laing tambal sa original sin. Only baptism. Take note, kung only baptism ang tambal sa original sin, nan mao gyud ni ang importante kaayo aron kita maluwas. Therefore, kung wala ni lagmit peligro, lisod kaayo ang kaluwasan. Importante kaayo ang bunyag. Ikaduha, ang bunyag mo'y nakapahimo na tong mga Kristiyanos. Mabitaw ka ini kuman sa bunyag o sa inyo sa pare. May na pare, atong i-face sa congregation o niya atong dawaton si kinamani nga sa bata isip bag-ong miyembro sa atong katilingban. Kay nahimo siyang Kristiyanos. No? Mabitaw na nga ang bunyag kung naibaptisan na, ginay seminar, no? Nakasuway na batag pangungkos dire, no? Naagyo na ikuan. Nga naman kay, importante kay seminar. Ato basic catechism niya, ato ilargo o apologetics, ha? Kay importante kay ni kay naay naitabo dito nga nagbunyag, nasukuin daw ng pare, kay ang mga nangugos, wag may tinibang samot sa mga trends karon nga naibata bitaw nga estudyante na buntis pag bunyag sa bata ang tibok section ipakugos way mga seminar ha papangutanan paspare unsay inyong pangayoon sa bata kasi kanay unsay mo pangayoon unsay pangayoon nito bagto sa nga Bear Brand Padre napatuloy ko ba na kayo pang first ha mga igsoon importante kayo nga ato ni masabtan, no? Ang bunyag. Again, ang bunyag, door of sacrament. Ikaduha, mao'y nakapahimo na to nga mga Kristiyanos. Ano nakahimo man yung Kristiyanos tungod kay pinaagi sa bunyag, nahiusa kita ni Kristo. Sumala sa Galacia 3:20. City, pala ko nang ukap sa Biblia sa kuno. Galacia 3:20. O sige, ingon? Basa. Oh, Galacia 3:20. Sige, bahala ginahinay, kitaas pa kayo time. Konsyong, kinabauta. Ha? Sige, basta, sige, ingon. Galacia 3:20.
Nakaambit na kamo sa kinaiya ni Kristo. Okay, ano? Gibunyagan kamo aron mahiusa kamo ni Kristo og nakaambit na kita sa kinaiya ni Kristo. Muna nga during baptism, ang bata nahiusa na ni Kristo, unya nakaambit na sa gitawag nato og tulo ka misyon ni Kristo. Unsa man ang tulo ka misyon ni Kristo? Pagkapari, pagkahari ug pagka-propeta mo ng tanan nga binunyagan, kitang tanan mga pari ta. Nakaambit ta sa pagkapari. Unsa man ang pagkapari? Dili ordained, kundi common priesthood. Kitang tanan mga pari by the virtue of baptism. Sa unsa man nga paagi? Diya sa atong pagkamainam puon. Pagkahari, nahimo tang mga hari. Mao na gitawag ta og royal family. No? Unsa man nga pagkahari? Dili nang hari-hari, kundi diha sa pagkamaalagaron. No? Diha sa service, no? Marcos 10:41, kay mianhi ang anak sa tao, dili aron alagaran, kundi aron sa pag-alagad, service. Unya pagka-propeta diha sa atong unsa man nato pagka-propeta? Diha sa atong sangyawon. Okay? Sa atong pagkasangyawon. Again, nataw ta nga walay grasya. Anong nataw ganita nga walay grasya? Tungod sa atong unang ginikanan nga si Adan o si Eva. Kitang tanan gisintensyahan. Unsa man ang sintensya nato? Kamatayon. Pero gumikan sa kaluoy si Ginoo sa napakamatay sa krus, nahimong posible ang kaluwasan. Ug mahidapat kining maong kamatayon niya pinagi sa sakramento. Of course, kinahanglan natong dawaton ang bunyag. Okay? Mo ginay lintunganay mga igsuon. Walay baptism, walay kaluwasan. Ha? Walay kaluwasan. No? Unya, ningon si Saint Agustin, ingon nga misulod ang sala o mitapot ang sala sa kabata, nga wala siya masayod, kinahanglan usab nga kuhaon kanang maong salaan sa dili pa siya masayod, or as soon as possible. Nganong ato man ipalakip ang as soon as possible tungod kay naara ba po'y daghan sa mga ginikanan nga unya-unyaon ang bunyag sa bata. Kay huwaton nga moabot nga tuwas gawas, or naiuban huwaton nga modako ang baboy. Huwaton, yes, kana ing grande. Dili importante kung unsang handa. Ang importante kaluwasan sa bata. Nga maluwas siya as soon as possible. Mahiusa siya ni Kristo as soon as possible. Okay? Now, ang pangutana, ngano kinahanglan man jud bunyagan ang bata nga kung ang bata mamatay na siya, luwas na ba siya? Ha? Ano ka ba matagdi? Nausap din. Mamatay mo ninyo, kabubuton ba sa Diyos nga daghang tao maluwas? Yes. Kabubuton sa Diyos? Nga daghang tao maluwas? Tubag dili. Wala nga naman, Brad. Kay dili lang gusto sa Diyos nga daghan. Ang gusto sa Diyos tanan. Kaya sa unang Timoteo 2:4, kay kabubuton sa Diyos nga ang tanang tao maluwas. Kini pag-ingon nga ang tanang tao maluwas, lakip ni ini ang mga bata. Kay naarabay bagong dili na bagong reliyon, dugay na pero bagong nanudlo na ang bata dili tao. Kay ang kanak kunong baboy kunog manganak di man baboy ang anak. Bakting man. Ya. Ang iro manganak di man kuno iro. Itoy man mo nang ang bata kuno dili tao. Ang bata. Ha? Malipog ta nila, no? Ito, na si usa ka pastor sa SDA ba, no? Nga ang bata, dili tao. Again, kabubuton sa Dios nga ang tanang tao, maluwas o gani, sumala sa Mateo 18:14, matod pa diha, dili gani buot ang Dios nga naay isa ka bata nga malaglag. Again, gusto sa Dios nga ang tanang tao maluwas. Ang pangutana, unsa mang paagiha aron maluwas ang tao? Unsa paagiha? The first step, ang pinakaunang step yun sa diyan ang utana. Si Nicodemo, kailan mo ni Nicodemo? Adunay usa ka conversation na tabo ni Kristo ni Nicodemo ni sa Nicodemo. Ginoo, unsaon ko man aron makasulod ako sa gingharian sa langit?
Ningon si Kristo, gawas ko ng tao, magpakatao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Juan 3:3 ngadto sa 5. Unless a man be born again, imo po born again, ha? Gawas ko ng tao, magpakatao pag-usab. Naglibog si Nicodemo, ningon siya, unsaon ko man pagpakatao pag-usab? Musulod ba ko pagbalik sa taguangkang sa akong inahan aron ipakatao ko pag-usab? Di ba wala nasud sa ilang conversation? Pagabot sa 5 ningon si Kristo, gawas ko ng tao, magpakatao pag-usab sa tubig o sa Espiritu. Kung mag-isgot kita tubig o Espiritu, that is baptism. Sa ato pa, unless a man, gawas ko ng tao, dili mabunyagan, di yun siya makasunod sa langit. Ha? Isa'y tudlo na, dili na ako kang Kristo. Ang mga Bible scholar naghubad ni ining maong verse nga wala laing gipasabot ni Kristo dinhi kundi bunyag. Munang importante kaayo nga bunyagan. Ang pangutana, apil ba ni ini ang bata, Brad? Apil ba bunyagan ang bata? Ganani ko ang bata dili lay kuno apil kay dili kuno tao. Tao ba ang bata? Tao. Sige, sa Juan 3:6 balik ko basa. Sige ngon, basa go. Ang gianak sa tao, tao usab. Ang gianak sa Espiritu, Espiritu usab. Mao bitaw nga ang Tagalog sa nabuntis, anong buntis ba? Ano sa Tagalog sa buntis? Nagdadalang tao. No? Nagdadalang tao. Meaning, kanang iyang ibuntis, tao yun din, ha? Nagdadalang tao. Sa Juan 3:6, kay ang gianak sa tao, tao. Sa therefore, ang bata tao, apil sa gusto sa Ginoo nga, maluwas, apil sa gusto sa Ginoo nga, maapil sa kaluwasan. Sa Juan 16, versikulo 21, lain nga verso nga pagpamatuod, nga ang bata tao gayon. Sa Juan 16, 21, paliw mo basa. Sige. Bata ang himugso ni kalibutan na gianak sa tao buta tao usab. 16:21. Sige basa. Kung ang usa ka babae, hapit na siya mga anak. Sige. Apan inikataw sa bata. Wag yun diingon diyan nga inik-itoy sa bata. Dili itoy, di ba? Wag mo din inika-bakin sa bata. Wala. Inikataw sa bata. Tinaw nga ang bata tao gayon. Moto taron? Kasi unay di mo tuog tao ang bata diri ha. So apil siya sa plano sa Ginoo nga kaluwasan. Now, Brad, unsa man nato ikatandi nga kining bunyag ug dili mabunyagan dili maluwas. Ang bunyag naghulagway sa panahon ni Noe. Kaya nung dumos sa panahon ni Noe, gumikan sa kasalanan sa mga tao, ang Dios nakahukom, silutan ko kining mga tawhana. Unsay silot nga gihatag sa Dios? Lunok. Gihatagan og lunok. Pila ka adlaw? 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Ingon ang Ginoo, Noe, paghimo og arka. Naghimo ka sa Noe. Nagsigi sig sangyaw nga kinahanglan magbag-o kay kung di magbag-o, mahitabo ang dako kay lunok. Ang mga tao na lunok init tayo. No? Nabuang ito hana, kainit aron si kaging lunok-lunok. Tanawa, giabot sa Ginoo, gihatag ang lunok. Kinsa rin nakasakay? Pila ka nakasakay? Pila sila kabuok? 8. Very good, no? Nasa 1 Pedro 3, balik ko basa. 1 Pedro 3, 20, 21. Basa, sige ngon. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang ka tawo ang misulod sa arka ug naluwas pinaagi sa tubig. Oh, kita naman. Pinaagi sa tubig. 8 lamang katao ang naluwas. Pinaagi sa tubig. Katong tubig sa panahon ni Noe. Naghulagway sa bunyag nato karon. Nga kinahanglan mo agi usab kita sa tubig. Na? Tiwas basa. Continue. O kanang mao tubig, naghulagway sa Bunyag. okay, tiwas sa basa sister. Sige yun. Tiwas sa sister. Basta tingin Naghulagway kini sa naghulagway kini sa
bunyag nga karon nagluwas kaninyo. So, importante kayo di ay kaayo nga ang tao mabunyagan. Ngano? Kay pinaagi sa bunyag, maluwas kita. Unya mingon sila, aw. Ang kinahanglan luwason katong na ay sala. Pero ang bata kay wa may sala kuno. Ha? Moy maron, naisa ang bata wala. Wala. Sa ato ang pagtulunan, ang bata adunay sala. Unsa man nga sala ang nasa bata? Duha ka klase man nga sala, no? Nay gitawag nato og original sin. Ang ikaduha na gitawag og actual sin. Kining actual sin na duha na siya na gitawag nato og binya, na gitawag nato og mortal. Ang bata wala pay actual sin. Ano man? Ha? Kay sa 1 Juan 3:4 ang sala mao ang paglapas sa balaod. Ang bata wa pa man makalapas sa balaod. Dili siya makonsider nga makasa. Pero kung sa may naa niya, kining original sin. Wala ni niya gibuhat kundi iya kining napanunod. Mo na gitawag og original sin. Asa man nato mabasa nga nay original sin? Palihog ko basa Roma 5 versikulo 12. Basa. Oh. Enjoy eating. Roma 5:12. Balik ko basa sa gingon. Niabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo. Ug ang sala nagdalag kamatayon. Ang prueba nga ang bata adunay sala kay daghan kaayong bata ang namatay. Nakuha ninyo? Kung ang bata walay sala, tignon, ang epekto sa sala kamatayon. It could be physical o spiritual. Apil na siya, mabitaw nga nakabaton o kamatayon ng tao. Ang tao gibuhat sa Diyos o magitay kamatayon. Pero gumikan sa sala, nahimutang from immortal to mortal being. Nakabaton tag kamatayon. Again, Roma 5:12 pagpamatuod na adunay gitawag na to og original sin. Okay? Original sin. Now, dugang prueba nga adunay gyud sa ang bata diya sa Salmo 51 versikulo 5, si Salmista David niingon, sa diha pa ako sa taguangkan sa akong inahan, makasasala na ako ug dautan na akong daan. Ha? Nagpagali sa taguangkan sa iyang inahan, dautan na siya og makasasala. Ang pangutana, unsa man ning sala? Dili ni siya sala nga buhat nun, kundili sala ni siya nga panulundon. Mao magani sa Lamentaciones, no? Lamentaciones or kining pagbangutan 5 versikulo 7. Unsa may giingon sa pagbangutan 5:7, bala ko na basa ni kay nindot ning nasitas. Pagbangutan 5:7. Basa. Oh. Lamentation Lamentation sa English, no? Pagbangutan sa Bisaya. Unsa giingon? 5 versikulo 7. Basa, dito kay na ang pagka-kuan diha. Nakasala ang among katigulangan. Ug nangamatay sila. Ug kami ang nag-antos sa silot sa ilang mga sala. Unsa maning silot nga ilang giantos? Unsa maning sala dili ni ilang buhat nun nga naman kay nakasa ang ilang katigulangan. So kini nga sala gitawag di siya og original sin. Mura ba og aron masabtan nato ning sala nga panulundon, mura ni og ang ato ang unang ginikanan or inyong ginikanan bilyonaryo, meaning naatanan ba? Pero gumikan sa iyang paglulots, kining gitawag og lakwat sa gihurot nila ang kwarta. Pag abot sa panahon, ang ilang mga anak, kung sa may mapanunod, wala. Ang mapanunod, utang, kaya napuno sa utang. Ang nag-antos, ang maunga, mga anak, nag-antos sa kapobrehon. Nakuha ninyo? Wala pinana, ang sala nga,
panulundon. Kining mao na nga ang rason tungod kay naamay sala nga panulundon, ang bata kinahanglan siyang hinluan, di ba yung San Agustino? Mitapot ang sala sa bata nga wala sa masayod, kinahanglan kuhaon usab kini. Kay remember, walay makasud sa langit, pinadayag 21, 27, walay makasud sa langit kung adunay bisan gamay nga mansa sa sala. Kunya ang bata na amay sala in taon, kung sa itong baton, kinahanglan siyang bunyagan as soon as possible aron siya maluwas. No? Mao magani ang mga early church fathers, aduna sila'y mga pipila ka mga quotes, no, nga nag-ingon nga ang baptism, infant baptism, gi-practice na sa dugay kaayong kapanahonan. In the early years sa simbahan, nag-practice na sila o infant baptism. Now, atong tubagon ang mga pipila ka mga argumento sa atong mga igsuon. Na sila mga pipila ka mga argumento nganong bunyagan ang bata. Una, ilang gamiton ang Marcos 10:14 kung anong mo niingon si Kristo, ayaw ninyo pugni ang mga bata nga moduol kanako kay ang gingharian sa Dios Ila niining bata. ila niining mga bata. Sa ilang punto maingon din sila, tanawa isa pa di na nimo bunyagan, di na maimperno kay ang gingharian sa Dios ila maniining bata. Ang pangutana, nakalapas ba ang Katoliko? Kinsa may nagpugong? Sila mao'y nagpugong sa mga bata nga maduol ni Kristo. Unsa man ipaagihan aron maduol ang mga bata ni Kristo? Kato kung gingon ninyo, Galatia 3:27, ang bunyag man may nakahiusa. Nganong pugngan man imo ang bata nga mahiusa ni Kristo? Ha? Nganong pugngan man imo bata nga mahiusa ni Kristo? Sa to pa dili kita maoy na pugong. Kita ang Katoliko naningkamot nga bata pa lang sila, mahiusa na sila ni Kristo. Nakuha? Nawa ta magpugong. Hinuon naningkamot nga mahiusa sila ni Kristo as soon as possible. Ikaduha, ilang gamiton ang Marcos 16:15 ato sa 16 nga niingon ang motuo og magpabunyag maluwas. Unsa ilang konsepto ni ana? Sa ato ba kinahanglan una og patuuhon. Ha? Kinahanglan patuuhon. Ang bata mo may pagtuo. Sa ato ba dili bunyagan. Kining Marcos 16 mga igsoon, kining patuuhon unya bunyagan alang ni sa mga dagko. Katong mga dagko dili pwede bunyagan diretso. Kinahanglan una kang patuuhon. Mao nang natay gitawag og Roman Catholic Initiation nga bitatay tudluan una sila sa about sa ato ang credo. Unya og mutuo na sila, hatagan din sila og baptism. At kini alang sa mga dagko. Pero for the sake of arguments, may sila di pwede wala, di na pwede ng katarungan. Dapat ang bata inyong mabasa sa Biblia aduna jay pagtuo. Mangutan ako niyo, ang bata aduna may pagtuo? Pala ko basa San Mateo 21 versikulo 16. Basa. Sigingon. San Mateo 21 versikulo 16. Basa. Di pa ako basa rin kaya nagsamuhan pa ko sa popcorn. Oh. 21:16 basa. Sa ilan ni Sulti. Jesus nakadungog ako. Wala ba di ay kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nagingon. Ang mga bata ug ang mga masulog bansay mo sa pagkalat o gigoy ka pagdahig kanimo. Okay na naman. Ang mga bata o mga masuso naghatag og hingpit nga pagdaig. Mangutan ko ninyo, ang tao ba nga way pagtuo magdaig sa Ginoo? Makadaig ba ang tao way pagtuo sa Ginoo? Dili. Pero tanaw sa gingon, San Mateo 21:16, ang mga bata naghalad og hingpit nga pagdaig. Ha? Hingpit nga pagdaig. Therefore, ang mga bata adunay pagtuo. San Mateo 18 versikulo 6. Dugang pruiba ang mga bata adunay pagtuo. San Mateo 18 versikulo 6 sa gingon, og mahitungod
niining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Uy. Ha? Ang sagingon? Oh. Maayo pa sa katao nga instant dako. O mahitungod ni ining gagmayng mga bata nga nagtuo. Nay pagtuo wala? Nga dunay pagtuo. May sila agagmay nga bata, mga brad. Minidili na masuso. Ano din masuso? Mateo 21:16 sa mga bata o sa mga masuso. Okay? Nakasabog na. No? Again, kini Marcos 16:16 alas mga dagko kinahanglan patuon. Sunod, ilang gamiton ang buhat 2:38. Ingon si San Pablo, kinahanglan ngang matag usa maghinulsol unya magpa-bunyag. So importante di ay kaayo nga maghinulsol unya magpa-bunyag. Ang bata, di makakita bata nga naghinulsol. Sa ato pa, walay labot ang bata lagi kuno sa bunyag. Ha? Kaya kinahanglan mapaghinulsol. Unsa may tubag nato niya na? Ang tubag nato na idritso lang sa 39. Unsa may giingon sa 39 balik ko na basa. Basa. Buhat 2:39. Kay ang saad sa Dios ang man kaninyo o sa inyong mga anak sa tanan nga tuwa sa layo. Okay. Kaya, tanaw ha? Kay ang saad sa Dios, ang saad may tungo sa bunyag. Ang saad may tungo sa bunyag, kaluwasan. Kay alang man kaninyo o sa inyong mga anak. Ang anak niya, sa Greek word, gigamit ang word nga tiknois. Okay? Sa Greek word, gigamit ang tiknois nga nagpasabot og masuso. Meaning, ang kining maong saad sa bunyag, dili lamang sa mga dagko, kundi apil ang mga gagmayng bata, ang mga masuso. Kaya lagi, kung sa may giingon din ni Kristo, San Mateo 28:19 panglakaw kabungatanan ngadto sa tibuok kalibutan og bunyagi ang tanang tao. Tanang tao man, ang bata, tao man. Therefore, apil siya sa saad sa bunyag. Nagasinabot. Okay. Dugang na argumento, mintras nalingaw pa mo kusap-usap diya sa inyong pan, no? Dugang argumento, mingon sila, Brad, si Kristo man ang atong panagingnan. Ha? Si Kristo man atong panagingnan. Si Kristo kay gibunyagan, dako naman. Dapat, dako na po tanga, bunyagan. Nakasugat na mo ginaron ng argumento. Ako nakasugat ko aron way back 2000, more 2018, bago lang ko sa nagmaestro sa isla, na ay gikan sa Leyte, nga niabot dito sa isla ni Dunggo dito, usa ko no siya ka gipada sa Ginoo dito, nga, isuwa ko nagkahong nga maabot ko diri sa isla, Brad, kay gipada ko sa Ginoo diri aron sa pagsangyo sa pulong niya. Nahibo mo kay ang mga bata nanagan dito sa office nako. Ningo, sir, at ko kay naay nagwali dito, sir. Kay kabaw man sila nga tighandol po kong mga formation ba. At ko na to ba? O ba, masa man? Naay babae dito, sir, nagwali. Matong di ato istorya nako. Yan abot na ning punto na hisgot na ning bunyag isa. Ayaw ko palyaha, Brad, kay nakababag ka sa plano sa Ginoo kung imo kong kanang palyahon na niya akong gibuhat. Ha? Yan, naghisgot ni bunyag. Sige, sister, di na mo kuhan. Maghisgot tao ka ng doktrina maka. Doktrina. Sige, kung sa may imong gikakuan sa Katoliko, ang inyong Katoliko, mamunyag mong bata nga dapat si Kristo man ito panagingnan. Dapat dako na bunyagan. Ah, mga sister. Pila maedad ni Kristo bunyagan, sister? 33. 30. Ano sa 30? Ano ba? Ikaw, sister, pila maedad ni mong ibunyagan? Hindi mo siya, 40 na kapin. Eh, bago ko masa na-convert pa, no? 40 kapin. Awat niya pong kakasunod. No? Sipyat niya pong ka. Dapat 30 po ta. Ikaduha, asam ka ibunyagan? Asam man sige sa ibunyagan? Sa Jordan. Ikaw, asam ka ibunyagan? Sa paa. Dapat adto po ka sa Jordan. Kay si Kristo man ang panagingnan. No? So, sipyat niya po. Again, mao nila gamito, maingon sila. Si Kristo dako na ibunyagan. Mateo 3:13 nga to sa 16. Si Kristo dako na gibunyagan, dapat kuno dako na po ta bunyagan. Remember, ang bunyag ni Kristo dili pareha sa bunyag na to. Ito na,
Ang bunyag nga nadawat ni Kristo dili Kristohanon nga bunyag. Unsa man nga bunyag ang nadawat ni Kristo? Diyos no. Ha? Kakisa man nga bunyag? Bunyag ni Juan. Ang bunyag ni Juan dili Kristohanong bunyag. Ikaduha, para asa ang bunyag? Para ba? Papasa sala. Unsa may papaso ni Kristo? Ngawa man siya sala. Again, ang bunyag nga gidawat ni Kristo dili bunyag nga pareha sa atong nadawat. Nasabtan ninyo? Kung ang tao nga gibunyagan, matupas mga scholars, ang tao gibunyagan pinaagi sa tubig na hinlo ta. Pero si Kristo gibunyagan na hinlo ang tubig. Reverse ang naitabo, no? So, when nagpanagingnan si Kristo, diha apil ang kinigitawag na tuog bunyag. Sunod, maingon sila, Brad, 1 Juan 3 versikulo 4, ang paglapa sa sala, ang paglapa sa balaod, mauman ang sala. Ang mga bata, huwag pa man makalapas o balaod. No? Meaning, wala pa sila sala. Ako balikon, ang mga bata, wala sila'y actual sin. Pero aduna sila'y original sin. Sa ganito, Roma 5:12, Salmo 51, versikulo 5, o sa Lamentaciones 5, versikulo 7. Mga pagpamatuod na ang bata adunay original sin. Okay? Adunay original sin. Dugang prueba na ilang gamiton. Diya sa Ezekiel 18, versikulo 20, ningon mo sila, Brad, nag-inguman sa Ezekiel 18:20, paregon kung basa ko, no? Kaya nindot po rin nga verse atong ilabulit gamay. Ezekiel 18, versikulo 20, basa. Sige, kabukab sa mi, Brad. Nangita pa man mi. Okay? Tugpo na, Ezekiel 41, versikulo 18, versikulo 20. Sige, kung na niya ka, basa. Tapos basa, ganyan mukab nila, no? Apan ang tao karon. sala mamatay. Ang anak dili mag-antos tungod sa sala sa iyang amahan. Sama nga ang amahan dili mag-antos tungod sa sala sa iyang anak. Ang taong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong. Kung ang taong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. Tanawa? Kung sa ilang konklusyon ini, ang bata dili mag-antos sa sala sa iyang ginikanan. Ang ginikanan po dili mag-antos sa sala sa bata sa to pa. Ngano may matag na yung original sin? Again, ang punto diha gapon, same gyapon actual sin na siya. Kung actual sin dili ka pwede paninglan. Pero kini atong iskutan original sin. Okay? Original sin. Katapusan o kinalasan. Kaya mo man ang kasagad nga atong may counter. Unsa man jud paagiha ang tao bunyagan? Katubang iduok or katubang no nabi na no nainumdum ko na gibunyagan dito sa isla iduok no and then kuman kita kas Ginoo lingo-lingo ta iduok na pod right kita kas Ginoo wa pastor na sus iduok na pod iduok na gyud sa pastor ba kuno gagod sungot ang katukuhan. Kita kasi gano'n siya. Oh, pastor, makikita ko sa nimo. Iya po kibali. Makikita ko sa nimo. O, ito nga pastor mo. Yan, nagka-istorya mo. Kung saan mo dyan ang paagi? Again, bisan asa ani gidawat sa simbahan. Ang simbahan, nag-practice tao, kinigitawag na to o immerse, kanang i-duso yun, na gipaktis sa ato simbahan, early church, o even until now, na yung mga parokya sa ato nga nagamit yan. Pero mostly, ang atong ginagamit kanang gitawag na to og pouring, no? Pagbukbuk, no? Pagbukbuk. Kaya naman na sa Hebrehanon 10:22, kibubuan kamo og tubig aron kamo mahinlo, no? Bukbuk. Yan na po tayo gitawag og sprinkling. Ano bang kasagaran gamiton ang sprinkling sa simbahan kung natay gitawag og renewal o baptism. Ano sa mata na renewal o baptism? Matag higayon nga mosimba ta ang Sabado de Gloria. Sabado de Gloria natay renewal o baptism, no? Mo nakanabitaw kinang natay
Dili na ang mga maninong nato mo ay mutubag sa isalipway ba nimo sa tanas, kung dili ikaw na mismo. Kunya dayon sa bligan ta og holy water, sprinkling of water, no? Mo na ato ang gibansay usab sa simbahan. Kunya kanang immersion, no? Naa sa Roma 6 versikulo 4. Kay gilubong kamo uban ni Kristo ug nabanhaw uban kaniya. Mo na nga either ana wala tay problema, gidawat na sa simbahan. Pero for practicality reason, ang ato ang practical o walay sapa diha, ayaw ko ina kung kita na dito sa mga deserto na muyo ang amag mangita pagkaog sapa kay aron lang bunyagan for practical reason, no? Gani si San Pablo gibunyagan diha ra mismo sulod sa panimalay. Wala na siya nangita og sapa aron bunyagan. Ya San Pablo na po gibunyagan sulod sa prisuhan. For sure why sapa dito sa prisuhan, no? Nasa buhat 31:16. Muna nga tantinaw mga igsuon nga ang katarungan nganong kita mga Katoliko nagbunyag ta og mga bata tungod kay ang mga bata aduna nay kitawag na to og original sin. Katapusan akong gamiton ang World History by O'Brien, no? World History sa page 144, no? Ang author ani nga maong libro kay si O'Brien, usa ka sikat nga historian. Matod pa niya dire, baptism was occasionally administered to infants from the earliest days of the church. Ang pagpamunyag og mga bata gisugdan na sa unang mga Kristiyano, no? Gibansay na, meaning aduna na gyoy bunyag sa mga bata, no? So hopefully mga igsuon atong nasabtan again ang context po niini nga atong ngayon atong hinumduman, kinahanglan ang mga bata kun naman gani mo mga apo, mga anak, dili gyud nato dugay-dugayon ang pagpabunyag as soon as possible. Kaya nga atong gismutan kaluwasan sa bata. Unya ug magngan po ta og mga bata po na may maanak po, ayaw po ninyo patakayo nga mga bata, ha? Okay. Naatay sa una almanaki, di ba, Brad? Oh, naitay almanaki sa una. Kay ang karon usay mapari mo, likramo ni kuno mapari. Kay nay bata nga gipabunyagan, pagbutan sa pare usay pangalan ni bata in the surf. Uy, kita ko usay surf. Di ko bunyag na ni mo nang inanya. Oh, ako malagi padre nga bunyagan man ko. Saan nga mo? Perla. Yan. Ako ba na Ariel? Oh, yaman ni magabubunyag sa akong bata nga surf. Ni mo na pare, hala doy kuha nitong daw ni kato ni bunyagan. Nang salamat og maayong hapon kanatong tanan. Asa na ba natong kanan eh? So na tarungan yung pangalan. Oh. Okay, so this time ihatag mo na ko ni Brooke Mars para sa open forum kung namoy mga kalibog. Kunya kung wa mo yung pinpatay mga kalibog ron, mas tayo kay mo ulit ay sayo. Ha? Ato matagan ang mas papapak si Kuya E. Nagatong nag-sponsor di sa snack. Salamat kayo niya. Isa nag-sponsor na to, makadawat og intelligence. Oh, basta willful nga pangyon. Si FD dala Dili pwede ka muhatag kung dili ka kasing-kasing. Ayaw lagi. Kay pama na ka na. Dito dawaton. Lods. Okay, arita sa open forum kunya siya busog naman mo, posible o kanang nigotong pa mo diha. Okay, arita sa open forum. Okay, mga pangutana. Pangutana, sige na, posible. Imposible sa ko yung kalibugan. Yes, na-indulgence. Panalitan. Pwede ba, atong gibasa na ko kanina, pwede ba makadawat og indulgence ang atong patay? Ano patay mismo? Yes. Sa unsang paagi. Instead nga ikaw may mudawat sa indulgence, imong ipahinungod ang imong maayong buhat ngadto sa kalag sa namatay. Brad, what if Hello na bro, impirno Ricky tumong Bota tao? diha sa Mga takibawan. Archdiocese o Palo, Leyte.
Once ba? FD. What if na impierno ang tao? Salamat sa imong paglantaw. Mo epekto ba ito kaso ang gihimo nga may buhat pahinungod ito maong kalaga? Di mo ka mahibaw. Pero ayaw mo kamalaka ka nag-invento kung teleskopyo. Makita na doon kasi nagpurgatorio. Bitaw. What if na impierno, di na ta mabalaka kay kanang itong mga pagampo may buhat, dadoon na ito bang sa altar sa Ginoo. Nana sa Pinadayag 8, versikulo 3, hanggang 4. Kanang itong mga pagampo, kung kay bawgyod, na impierno na ito magtigulangan. Ya, karon, kung what if ato ara makakita indulgence sa ato ang pagampos nga namatay, may buhat man makadawat matanak? Yes. Pero mas mayo at ipahinungod nila kay loy ba sila. Ano sila mahimo? Nakita may makaako pa. Sabtan? Kaya? Next questions. Ano sa ang third? Mag-third bitaw ka na. Ang next batch is 9 and 10. Nakulbaan or bitsaha ba? Okay. Ako ko daw malakaw. Yung tando ko. November 9 and 10. Yeah. Tapos ang last katong third day sa para kompleto tanan sahon mo sa ato dito sa Pikas. Murag naas mga 30 inapos. Sa November? Possible birthday ni National Heroes Day ni Pasyo. Ahong lolo. Ni Pasyo ahong lolo. Questions? Mga pangutan na. Imposible ko ito may kalibugan. Eh, mo ka-uwa pa mo pangutan na. Kanang buwan, sir, nakuan siguro ni Brad. Sa damgo ba? Damgo. Sa damgo lang. Yan ba? Tinuod ba na? Naitinuod ang uban na ako'y dili. Kanang kuan man, kanang ipaila-ila ka ba? Ipaila-ila ka sa tanang bernen. Ipaila-ila ka na kitang bernen sa Kasila o Kalinaw. Kasila. Kasila nila pas. Berhen de la Paz, bin biyahe. Si Jay Our Lady of Good Voyage. Si Jay kinadak-an niya, sila po'y nagpaila-ila. Depende na sister niya. Ma-assist na to na kung try to make a deliverance. Para ma-assist na to. Yes, importante na. Kay ang mahal na Berhen, dili basta-basta kay ang yawa, kaya niya na magtakuban ng mahal na Berhen to deceive people. Nagkaroon na ito, even si Father Greg, minis ba? Nag-retreat sila, nagpakita niya mga labirin. Kadugayan yung meditate niya, nag-create, nag-ampo siya sa pag-ampo simbahan, na itabo, na-change ang now. So, ang yawa, naman na sa 2 Corinto 11:14. Nga, ang yawa, bisan ang yawa, kaya niya magtakuban sa anghels kahayag. 99% kaya niya, pero ang 1% remaining, makadeceive di mo. Kaya na sa yawa. So, dili ta ditso-ditso mo to, labi na nga ang madam ko, niya tayo mamamiri, nagsar gina. Mostly ang uban, nahitabo na sa dapat sa Surigao. Dito ko, last year dito sa Surigao, tayo sa kanil babae dito, nga mo pakita nga mahal na berin. Pakita na niya. Nga pagando pa kay na-check ang simbahan nga, dili niya ay mayo. Kay dili na ito si Mama Mary. Na hinuluman na to nga ang mga apparition na nga ng mga vision, that is vision. Mga vision, dili ta ditso mo approach mo agree sa kita mismo. Kay we need to assess ourselves. Kaya assess na to galingon. Angayon ba ko nga makapakita Mama Mary. And again, number first question simbahan na kung sa estado niya. Kay mostly gid sa ako ikaw sister, assess mo galingon. Possible ba kay tayo ba na nahitabo mo na sa Mindanao grabe dito. Bisag kinsa ni mangkon nga pakitaan. Even kada ni Dong ni Padre Darwin niya, ni Dong dito niya ang nahitabo kay si Mama Mary, Father, itapad gyud ako sa kay tricycle. Mas milan na gyud. Ya, unsa pa gagaw sa mangkon mo? Da tabi ni Mama Mary. Marentis ni Mama Mary. Tabi. So, igana ang nahitabo. So, maray mga daghan mga cases sa sister. So, ay lang dito isuta kung tinuod ba. Oh, muna importante. Assist mo paglingon niya. Tapos,
ang patron nga sa parokya nga Berhen de la Paz tibin biyahe sungkulan. Mana Our Lady of Good Voyage sa English, may pagbiyahe. Mana meaning sa de la Paz, di ba yung biyahe. Mana sa may pagbiyahe magiya na to. So basta kay wala na something nga kuhan, pero ampo na meditate ka tunay. Meditate lang. Says okay na Berhen de la Paz gamiton. Ano mga titles may mere? Basta approve ka title simbahan. Ayaw mo gamit og title nga dili approve simbahan. Okay na di lapas di biyahe na. Dili ka Berhen de la Paz ra. Amo anang patron sa De La Paz Cortez. Oh, de la Paz. So basta kay ayaw mo gamit ha og dili approve sa simbahan. Maro gid. Dili. Basta lumitahan nga approve sa simbahan yun. Alagi basta approve sa simbahan, okay na. Ay naggamit o dili approve sa simbahan. May mga prayer nga dili approve sa simbahan. Mga nagaling ba nagama ng nominahan para sa ilahan ko niya. Oh no, dili niya. Namo kaya na yung pa makulto. Nagbantay nga kay daghan mga nobinahan nga dili day accept sa simbahan, gama-gama ba. Oh. Pero kanang kuan Berhen sa Simala, okay na siya. Actually hatod karon dili pa na-approve sa simbahan, under investigation pa na. Nya para nako nabi tayo pa-direct ko yun ang barya. Kung magtuod sa mong simala, kasi magtuod nga ang Maria diha maor mo Maria na pare. Sa mga ito angel for the sake sa lugar nga makapicture picture mo, dili na for devotion. Nya tinga ka nga kuan kana under investigation para kay napuno og kuan, napuno og mga superstitious na maligyan ng kilid. Ay glow candila, puwa, pink, patay superstitious. Mapalit man pod mi. Imanda na to nga all forms of divination, superstition are rejected sa ato simbahan. Ano sa sisi? Tato ka may pamisa ba? Pamisa sa Berhen sa Simala, Berhen sa ngana ba? Pero wa sa dadin ipod ka sa Simala. Pero as long as dili pa approve, pwede naman sa natin mo dawat. Dili ko man approve. Pero approve sa simbahan, pero dugay pa na, ay grabe investigation na. Ay taga-Vatican na isubo. Doctors, scientists, ay pa na yan. Tapos gasto ang simbahan basta maghimo ng investigations sa lugar, operation. Di pa na. Pero ako ninyo, sa pagkakaroon, gamit lang sa unsay approve sa simbahan. Para dili kita malihis. Para ganyan si Kalito na. Wala sa tayo yung didaan mo ito, okay naman sana. Pero wala pa man mo ko final say ang simbahan. Gawas atong sa lipa. Sa apparition sa lipa. Lipa Batangas? Batangas, oh. Ito, mediatrix of all races. Gisalipay kita sa CBCP. Walay, itawag na to o divine intervention na itabo dito. Ang uban, ito itong parang gikasuhan, ipapreso, kaya gikuhan ang lipa. Katong kuan, katong nga chance, apikit og utok. Na-deceive. Pero bawalan ba mo gamit sa mediatrix of all graces? No. Okay na mo gamit as long as they affiliated sa lipa. Kung nung sa lagi dihatag sa simbahan, mas nahibaw ang simbahan kaysa sa natong individual. Ang utok sa simbahan, dili sa kautok. Ang simbahan mo ang tanang kaubismuhan. Sakop ta. Pero ang councils, ang magisterium, ang simbahan. So, ate katungod ang supak simbahan. Kinsa man ang supak simbahan, guided sa Espiritu simbahan. Mura na, unsay mga approximate maoy dawata. Questions? Kanang kuan bro na ay sa Santo Niño ba kanang naman na siya sa tabla labanan tabla ba nga murag na purma sa Santo Niño. Asa man dabita? Santo Niño dihas kanang purok junto ka di gikan magud mi dito. Careful gyapon ta ani ana. Basta wa pa na sila. Kaya usahay bisag unsa reto makita sa ubang mga tawo nga dahil tayo matuuban nga ang Ginoo kuno na may aso bitaw na anino kanini itong kon sa kandila aso na ni purman na sa Ginoo. Ay na may ana nga mga cases na careful kaya mahimong superstitious ng mga panglugar. So nawa na ang essence sa tinuod nga devotion sa tuninyo. Usahay kato na napakita mo na ito ang ibinirit pagayo. Na usahay basig kaya mo siyawa nga i-deceive kita. Na careful kita. Kaya samot kay di papagsipahan, papagikunas pare, di kita. So ay kana. Kana yung ba na devotion na tinabao. Kana bang nahog ka og superstitious. Kaya kung di ko no kahikaman di na kuno ano to. So careful ta na
Kaya duwa na magtudlo ang simbahan. Ang simbahan, wag magtudlo. Ang larawan na igahong. Pero nagkwintas mag-cross. Ng klaseng cross. Wala na po yung bilabol eh. Ang tawag kanina cross, three-way pardon crucifix. Imo kita ani sa lain. Makakita mo na sulod ani, dire nakita ko. Ika sa Italy, nagadil ko sa una pero kapoy lang magdil balik kay Italy orderon, pugay. Ya, naka pamitaw na kay Italian ang mga words dito. Kasi masipiyat pala madag. Atokar. Ya, three-way pardon crucifix. Ang nasa kilid, Saint Benedict, tapos ang kilid sa tunong ulis birthday nako kanang miraculous medal mapay birthday nako pista sa miraculous medal mapay birthday nako nya kini pikas Benedictine medal. So ang tawag ani three-way pardon crucifix. So nahimo din ni Pope Pius the 10th niya itong 1905 isa na kinsang mo musulot ani maka-gain og indulgence. So wala yung cross sa o niya, kapo ka magkwintas mo, basta pa magkwintas mo cross, makadawat ka po mag indulgence. Nakalimot ko ganina, medals, scapulars, makadawat ka indulgence. Yes, indulgence. Di man kuha og bisan maligo. Oh, ako ala yung ikuha na lago na may. Ingon di kuno ni kuha o ni bisan maligo. Di man ni malata. Na ay devotion gikinahanglan na di sa ingon nga uban nga di ba nakabuta kanina whoever dies quote in this scapular shall not suffer eternal life. Lady of Scapular. Meaning unsa may pasabot ana nga dili mo tugot nga dili jud ka maghinulsol isa abot sa panahon nga nagsulod ka na. Nagkinahanglan sa participation sa Mount Carmel. Unsa may pasabot? Kinahanglan sa participate sa simbahan. Sulod ka na sa musimba. Isa na pwede. Pwede ba, magsulod ka mga scapulars, medals, crucifix, makadawat kang indulgence, partial indulgence. Magsulod, pero lahit na siya klase, kaya specific na siya. Magsimba ka sa katong sa labi na sa Bernie Santo, ka na magdoon simbahan, nadaghan sa feast sa 5 Wounds of Christ, kadawat ang indulgence, wearing this kind of cross. Nga na, wala na order ka dito siya, Italy. Damas Amazon, ganahan mo order pero gasto mo almost 1,000. Dili man na receipt. Pero pwede po magkontak mga barato mo. Order daw. Pero mo lagi na tag 3 months sa mga bot, kaya sa ganyan. Pero maningkamot ko sa Manila og katong namo ko may grupo nga pilan sa Aura. Ako asawa may promoter sa Bohol, Universal Living Rosary Association sa Tibo Kalibutan. Nasa Bohol ang asawa ng promoter. Mga tag rosary sa kada chapel tanan sinasa. Puhon ko din, seminar ito kang projects sa inyong kapilya-kapilya. Tanang kapilya na, willing na ito na hatagan, tanan rosaryo, tanan. Karon nag-restock mo ito kung doon kung negros kay ma-request sa ikaw, na ako mga 600 rosaries. Hatagan. Ito, sana sa ito, na input. Yung sa kong sugot, tagaan na ka na yun, wadya mo. Ma-amaze ka sa unsa ka powerful ang Our Father na prayer. Na ito, sana, specific. Na ito, projects mo na sit aside sa mga devotion. Okay, questions? Pumunta na. Diri sa Panginoon mo sa amo gida-encourage ko na nga kay devotion. Pwede ba kay devotion? Sa amo di ko pwede diri og puro brain ra. Kasi sa devotion. Hindi pwede di mag-rosaryo. The best kita. Pwede rosaryo ra atong devotion. Pwede ko. Pwede kayo kita problema rosaryo ster pinaka the best na. Sa mo ta kalima ka rosaryo ana. Maliwat na kapadong na ipatripiyo ka 30. 8 hours magampos patripiyo. Ang 24 hours ilang bahinon, trabaho 8 hours, search simbahan 8 hours. Pareha. Trabaho, search simbahan mana 8 hours, tulog sa 8 hours, pray siya 8 hours. 24 hours. Bahin nga niya. Sahay makatog siya, namutala siya ang iyahang maong kinigitawag na to sa Kristan. Nung nakarosaryo na ba ko? Ana, kung katong nakatagpilawan siya, may ngon dito sa Kristan. Aka nang yor, o baka mahibaw may ka-28 na rin mo na. Alay ka, asyos mag-rosaryo ko masod. Grabe kasi. Magkurog sa padong na mamatay si Padre Pio, na-sense na siya, habit siya matay. Nagkurog sa skadlok. Kay di siya makaako pagdool sa hustisya sa Dios. Naglibog siya, ang iya bagmayong buhat, igo na ba? Nga makapakuan niya, makapahimot sa Dios. Nagkurog sa skadlok. Saint Catherine of Siena, nagkurog sa skadlok. Ano yung mga libro nila? Ang bahong kalipay ni libro,
Maleta, mga Books of the Saints, klasik-klasik mga life stories, o sa kapulyog. Kurot-kurot ang libro. Pero karon ng anak, ay bata, ay gatas, ay batawa, naamon na yung gatas. Nasa una, libro na yun. Bahay, no? Pinobrero ng mga libro na. Libro dire. Kalipay na kong libro. Kaya tapos nasa ko mag-room, dahil mga libro, booklet. Kaya precious ang libro na ko. Kaya, mawala kita sa ato ang unang reading karon. Kibaw mo sa Panultihon 4 City, plus Panultihon 4 City. Nga, matod pa, getting wisdom is the most important thing that you can do. Ang pagkapot o kaalam mo ay labing importante nga imuhang buhaton. Ano sa sulumag sa dato sa sunay Panginoon sa Ginoo? Wisdom. Kaalam. Para ka mo, sa pagkaalam mo, ito mabutuon. Sige, rabutan ang batang Quiapo. Naman itang awan. Tanaw PBB nga siya, fayang mo sana? Fiyang mo na, libo mo na sa mukha ka. Napa si Roel Divina, kana sa mukha ka yung vlogger ng musik, tampok mabayad bitaw. Roel Divina, kana sabaan kayo, magpapyang kayo. So sige na mo tanaw na, wakit mo ay makuha na. Mabitaw nga, sa Ebanghelyo, karon nagala to mga idea. Usa ra gikabutan ako nakuha. Nakuha na malos ba itong mga dato? Tabang bang Ginoo, sa mga dato, sa kanang kinsa ra day maluwas, di ba? Kaya ang dato kay no problema man. Ya buutan ka ng dato ba? Mas buutan mo to ninyo. Ganaman sukat sa pagkabata, gituman yung 10 commandments. Kamo, ito ba niyo? Okay, ba? Mas buutan mo to. Sure, jami nga wala. O niya, niya sa mga nagkuha ang matutulog. Kung mao ka na, balik kayo kita kayunan. Hindi buo lang mo na. Natuman ako yung hindi kami. Pero ting haguan eh. Mao nang advice ta mo, lisod malangit hagtik. Kimo sa hagtik. Karang solicitusan, mo solicit ka, di mo hatag. Mao ni hagtik. Ay, tihik! Hakog ug tihik. Combination mas two words sa sumaha. Masulisit mo buhon. Sa grupo, na silingan yung dimatag. Lang, hagtika na tawanan. Lisod malangit ang hagtik. Ako, ano na hingo mo sa hagtik? Tungod kay na-possess siya sa material na things. Ang sikreto raw, ingon kag Ginoo, kisa na maluwas. Ingon bang Ginoo, katong pobre mo maluwas. Hindi maoy gitubag sa Ginoo. At tinidot si Panginoon. Diba? Di mo gitubag. Ang puntos Ginoo nga, ang mas malangit pa katong kamilyo nga masulod sa buhos dagong. Asa na naan ito ng buhos dagong nga kanang gamay doon. Hindi na mo ay konteksto. Sa Jerusalem, ang kamilyo dito, musod na ng mauwilang pultahan, madili siya makasud kung naibit-bit yan. Ang trabaho sa kamilyo dito, kargahanan man, kinahanglan katong karga, kuhaon, ang makasud ang kamilyo. Both sabton, kung gusto kang malangit, kung gusto kang serve sa Ginoo, why madana ko dito? Kasi ba ito, ayaw palabi sa imong katigayunan. Ayaw ka-possess niya. Nga para ni mo, di na ka mo hatag, di na ka mo share, tungkol kay ako ding hinaguan. Gipatuan na ko ning singot. Nga pangutan, o wala gihatag sa Ginoo, naimay mo. Ang imong kahago, mahimong useless kung may Ginoo. Amen? Para si Creator, ay ka-possess. Ano man mo grabe? Ultimo, magaskas sa sakyanan, mag-wild na. That is process sa butang. Kung hindi makapalangit ni mo, magaskas sa sakyanan, mapagod-putang. Sus, grabe yun. Poses ka sa butang, poses ka na nakita, impaso ka. Poses ka sa mong trabaho, di na kong serve-servan, gawin ka sa mong trabaho, dahil ka malangit na piti. Wala, nagkakatag naman ang ginong pagpalutaan. Wala, hinot ka, sus, karong adlaw niya, nakibaw, mag-isa itong kaalam. Sa ikanawang magbasa, si Kristo ang kaalam o gahong sa Diyos. Simbahan, serve ka. Bahala nung ka, pikirin kinabuhi, serve. Wala, may sayo na kinabuhi. Okay, questions? Elaine? Paano may pakutan na yun? Sa Rosario nga, dahil okay na Termino. Basta as long as same thoughts. Kung mauna o punto, panalitan. Sa misteryo sa sarong adlaw, di ba yan? Ako magbihay ko kay mo ko pwede di ba Rosario. Kaya ron din ako Rosario ako sa bahay, ito man ho pagbilaran. Ako sa biyahe na ko Rosario na ko naan kay Rosario na ko pero di kalimot. Ay katulad misteryo si Maya kanang nay pagkonsat sa Espiritu Santo. Sa uban nga guide na ang
Ano tayo lang yung termino? Lipatanon ko. Consadron. Di, ang uban sa English na outpouring. Ang uban, descent of the Holy Spirit. And that is the same thoughts. Mauna, duha ka outpouring of the Holy Spirit upon Mary and the apostles. Ang ubang version na kay the descent of the Holy Spirit. That is the same. Okay na. Palitan sa bagoron sa kalipay katong pagkapasa ika-5 misteryo, pagkawala o pagkaplag. Pero ganun himo mo nang kanang kalipay ka wa man. Pagkatong nakaplagan na dito kalipay. Ang kalipay man to nakaplagan. Giwa biya nila Ang pagkawala nagiwagtang sa uban ron, dito na sa pagkakaplag na. Pero okay na, bisa na sa duha, okay na. Diyon sa mga kakaplag. Oh, saan pagkalipay wa? Oh. Okay na. Ang pagpahibalo anak ra ba? Mabitaw na din ko sa ng English. Di gilibot na ba Stella Maris there is one from image? Wa pa. Para ba dre? Stella Maris. Ato ba sila bulunis dre? Tayo mo sa Stella Maris. Stella Maris is a Latin word sa Star of the Sea. Stella Maris. Bituon sa dagat. Bituon sa dagat. Bituon sa dagat. Iyambot mo kami sa oras. Ito ay bawo sa stepdad na. Sa una sa ako kay high school elementary. Even ang Hail Mary of Our Father, di ko ka maumampo na. In English. Oh, kay di bisag-bisaya. Wato kasag ko. Ano kung buguya sa una. Ako papa kay handle magmanaw ko among balay sa una kay magtungit kay 24 hours man. Sugod alas 6 hapon, mahuman og mas hapon. Wala na magtungit. Grabe tuong ato. Grabe ginang wa ko jud pag Ginoo sa na. 360 degree ng work. Change yun. Pagkadunog lang tinuan na hinahinay kawa. Adik to gid na change yun. Pagpalit na ako Katoliko. Take na lang. Blessing in disguise na nadako sa tinuan. Salamat sa kusay tinuan. Baptist o iglesia. Questions? Way kong tara. Wala. Ay, bro, anong ka na bang Latin nga rosary? Aprobado ka na ba? Oo, Latin, mga original na. Ha? Ano ba kayo sa mga may kinaraan siya gihapon nga Okay na, basta ang spelling inyong gigamit ron, sakto. Nagata mo guide kung sa proper spelling sa English as Latin. Kaya na uban, wrong pronunciation. Paraan mo magigamit lamin na o grisa legalium. Pwede man ang Latin, pero kay mayo ang pag-pronounce. Sikat na uban. Ang problema nga na, Brad, is di man Okay, guide. Di po kasabot kung sa ibang ipasabot nga ng mga Latin. Ano ito doon, so itong naminaw, o di ito doon, pag Bisaya, alam mo? Mao naman ang Bisaya ang katong Latin. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus in fructus ventris tu, Jesus. Mana sa abi magimay ka man eh. Na Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus non et in hora mortis nostri. Amen. Mana yung Latin sa Hail Mary? Hail Mary na goto, Hail Mary for the friends. Tingnan natin, mag-usawa na mag-rosary kay mag-usahay, karang madlawa. Lahi mag-usawa na, bisan sa mga karon Tagalog ko jiwa, pati lisuran. Lison sa kayo ang Tagalog, pag-lison ko pronounce. Lison yung Bisaya na kahit sa mga tao. Naari ko sa Latin, English. O sa mag-rosary ko, ang third mystery na ko, Bisaya. Fourth o fifth, English. Pag-ibig ko ginagawa. Ako sa ulo, ako ko inigaw kay araw lang hindi ko makalimot sa uban. Nag-English, Latin na po usahay. Sa Latin, sa lipat ako sa Latin, kaya masagol. Sagol. Dapat gaya na Latin man. Pero na ako'y gamon ron, may paghatag ako sa libros, magkama ko. Brief history of sa Rosary, how powerful the Rosary, tapos guide sa Rosary, Bisaya tanan. Magsuot ko, nagpalit na ko lahi nga klase nga pang newspaper bitaw nga long band paper, special nga paper. Nagpalit ko dito sa ACM, naging adlaw na 500 ka na. Na-print ako, magama ko tarong na leaflet na ko, wala panghatag na ko dito sa Negros po. So, karong si Manaha, magkinanay na ko o kanang mag-draft ako. Dali ra guide, pero ang history sa Rosary, gusto na ko nga ma-simplified. Ang mga tao, arang hibaw sila, nga mag-rosaryo sila. Kung siya ka-powerful ang history. So, gamay brief lang. Kapos ko sa social media bitaw atong sa Battle of Lepanto. Dagan nga nasuko ang chat ako nagtikaw na. Isa ba suma na buka na bahala mo diha. Di mo moto ko mga ignorante mo na ako na ko dito. Grabe bitaw. Iba mo ang Europe sa unang hapit na ma-conquer sa mga Muslim sa Ottoman Empire. Niagto 1571. Na gumikan sa awhag sa Santo Papa nga magrosaryo ang tanang tao before sa away sa Battle of Lepanto. O ano yung most historic nga, grabe nga
Gitawag na to og battle. Outnumbered ang simbahang Katoliko. Nya ang Europe hapit na makonquer ang tibuok Europe sa mga Muslim sa Ottoman Empire. Nya kibaw mo say nakabdaog. Ang tanang sundalo, ang tanang mga magtotoo kaampo sa Holy Rosary. Nya dihang napita gi mandato ang pagampo dugang sumpay sa Mahimay ka Maria, ang Santa Maria. Ano man, diya pa man dugang Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala karon sa oras sa amay kamatay. Ang sugod ginanak kada ra Mahimay ka Maria, papadtubag. Diha sa pagtod of Levanto, i-declare simbahan nga mao ni ipagamit sa tibaw tanang simbahan. Ngano man kay para nila mga matay na gid sila. Imagine na tinunga ang sundao sa Katoliko sa mga Kristiyanos patok sa Ottoman Empire. Empire niya since history ang Ottoman Empire never been defeated. Wow, mapili. Niya sa Battle of Lepanto, tinga sila. Napili sila, parot sila. Within 5 hours nga away, declared ang simbahan daog. Mo nagbulan sa Rosario. Mo history karon. Ngano na ang October mao commemoration sa Battle of Lepanto, October 7. Grabe na ka-historic nga kuan. Mao na nga ang parang bulan sa Rosario ang origin na Our Lady of Victory. I-change mao na nga Our Lady of Rosary. Victory. Kadaugan grabe. Mao na usa sa history na. Napay mas pugat ana. Ano kay mga libro gud sa Rosary gikan sa gawas. O ito mga History of the Rosary ni Saint Alphonsus Meriligore, The Twelve Promises of the Rosaries. Nana, bisay ko lang tanang. O, yan po lang ko ninyo nga mapugihan ko rin si Manahan. Ay, sayang bantay mo bata. Nagyo-yo. Sayang ka, lima. Sayang ka, bata ka, lipay sa dagay. Sabot ang sikatawa. Palabutan. May tayong po lang ko ninyo nga makugihan ko kay sahay. Mo strike ang katapon. Di ba, kung lalim ba? Mag-draft pa. Ingkod pa. Ilalim ba eh? Gama mo ba? Pero sige lang kay ampo nito ko mapugihan mo na kay mao na ipanghatag dito kay ang gayud mong gihatag sa gawas kana mga Rosaryoan di ka nag-Texas ang mga Rosaryoan. Kay nga na magporma simple, di ka nag-Texas. Dito nagama dito kay ang mga basahon kay ang gayud kay English man. Yung mga reklamo tungod mga silingan. Way Bisaya ni ba? Sa ko man to niya. Amo na magkama ni Bisayan gayud sa Pares. Yan po kami ninyo kay di mo makaya gud ako. Yan po. Oy pamunta na. Wana. O niya, salamat kaayo ninyo nga i-attend. I hope nga, dapat yung libro, yo? Kamu sa mo? Oy! Kaya ba mo, di ba di mo kamao mamutana sa laing tinuan? Kung dungon mo laing tinuan, di mo kamao. Kini nga booklet, nagtudlo ninyo ni, kung saan pagpangutana sa laing tinuan. Mga pangutana alang sa laing tinuan. In case, o makasukat mo laing tinuan. Right? Para makamao ba? Huwag na may friend nga Mormons, o saan mo na araw makamaong mamutana sa Mormons, gayda naman eh. Mormons, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, Sabadista. Na, mabiso sila tubag, ana, kay mga pangutana ni, patok sa laing tinuan. Pero mas makino ba? Nya, pangutana alang sa Baptist of Born Again. Na dire. Guided na. Pero ginawa mo na usahan sa libro, o usahan kapalitan. Di lagi pwede. Lain-lain author na. Okay, unya, salamat kayo sa inyong pagkuhan niya. Sa third day, I hope na makita-kita tagbalik. Okay ra magkamo nga mobalik pa. Okay. Okay pa mo? Wa pa man gud. Wa pa mo mahimo kay mao po requirements no. Wa pa pud mahuman ang kuan topic. Oh. Ay, tuloy mo. Usa ra oy Idungan ra ko no. palitan nimo imong bana? Abi ko tuloon. Dikto metas ko na. Bro, kinang lima ka mo bro. Ay, kana ko ra sa. So, I hope wapat ang mahuman sa itong mga topics ha. Daghan pag yun. Imagine ka ng Eucharist. Ayaw dyan na si Piata na. Maninukod ako na napita. Introduction pa rin ako. Maninukod. Karong, nasa itong final, possible tentative. 30. Oh, November 30. Katong karon pa rin kinala mo atin mo sa second batch sa first day. Kung ganahan kung balik-balik atin, mas maayog yun. Ano man, hindi kita makuha kas Mao. Sa katedral, di ba din sa katedral, 3 years kung balik-balik ito. Kaya, Brad, maingon sa padre nga, ang mga Brad man akong ilalin, Brad. Naranag 4 days, 3 days. So, balik-balik lang ta. Hindi, ako na ipang talaga, okay na. Clarifications. O mo nga hatag sa atong presidente. Hello. Sa di pa tamo offering
Ay, ikaw mo man ang indulensya. Konsensya ni, bro. Bitaw. Kaya ato lang ni kung ano, kanang tentative nga schedule kay for i-confirm pa ni Padre ang layo. Ang second batch, November 9 o 10, nga akong plano ni Ate Alma po nga ang ikatulog adlaw siguro mahumana ang last unong ka-topics nga may nabilin 14 na may nahumano na to basa within 2 days 14 ka-topics so napay unom inig ka 30 po na kung malahos kung maokit tong among plano-plano ni Ate Alma nga okay na sad sila sa atong resistant speakers niya. Ang plano ko, usaho na lang. Usahon ang first batch ug second batch. Kaya second batch karon mag 9 o 10. So I hope na atong yung libro Mars, narig hapon mo. Kaya sa musugot mo sa di, sugot na lang aron madali. Kaya kanang, mura magmawala na inyo ang recollection. Nindot ka nga recollection nito ko kaya mawala siya ka ng knowledge power. So, pero to, mga singin, ano ba ilaig para? Mga siguro to? Hanta sa tao ka ng offering, para sa offering mo. Kung sa igasa. Sa igasa ko kami mo. Sa imo kayo. Okay, dihayang tanan nga pindot alang sa tapusang po. Ay, sorry ba ay? Itong ganahan mo order ni Bro Mars nga patay ika-hatag. Chat lang mga. Ako mo ang hatag ni sis. Ito nga mo sis? Emilia. Ati tayo mo tanong itong kagalingon diya sa presensya sa Diyos. Sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Langit ka na mga mahal, Lord Jesus, mga Mary. Daghan kayong salamat sa nagkaiyon gihatag ka na mo karon mga oras na. Salamat sa mga pagtulunan nga mo nadungog nga tamapatok kini sa mga kasing-kasing, sa mga unang kasing-kasing. Kinta naman gisalig diha kani mamahan kay wala kami mahimo. Kundi di ikaw maguban ka namo sa kanunay. Pagubani kaming tanan ay man sa mga lecturers, mga CFD. Kaming tanan nga niya karon. Sa mo niyang pagpamahuli, ilikay mo kami sa mga kadaot o disgrasya. Daghan kayong salamat, Lord, sa panahon diin na human ang among mga tema karon. Inapangtang ang padayon kami sa pagsumpay pa nini mga tema sa sunod mga bulan. Ing tanang ipangayo sa salamatan uban sa panabang sa mong mahal nga Virgin Maria, pinagising bugto nga na ang Jesucristo, kinsa nagbuhi maghari, Diyos nga usamtod sa kanturan, Amen. Sa ngalan samahan sa Espiritu Santo, Amen.